Amo to siya nasod sa bakukang sa kadaguan sa MCWD nganong nisod sila ining kontrataha nga mahal kayo ang tubig. Ang karaan ng mga kontrata, 24 pesos ra kada cubic meter ang palit sa MCWD sa tubig, gikan sa mga bulk water suppliers. Ubos sa mga tagduma, gikan ni Joey Daluz, hantod ni Mike Pato, ni burot ang bayranan ngadto sa 58 pesos per cubic meter, na ay 63 pesos per cubic meter, na ay 73 pesos per cubic meter. Na kanang desalinated water, mahal gina. Pero ang di nato dawat, di na ito masabtan. Ngano nga niabot og 58 pesos per cubic meter ang Carmen? Tabang man ang Carmen. Unya ang mga tubo nga gigamit ana in place naman na. Gisunod naman ang Enrique Rason gikan sa Ayala Group. Katong joint venture sa Ayala o sa provincial government. Nganong niabot na times 2 man ang itong mayroon. Niadto sa Ayala pa, 24 pesos and 50 centavos per cubic meter. Pag Enrique Rason 58 pesos per cubic meter. O sa may papel ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia nga may nakapuragin ato pag tangtang sa Ayala pagpasuod ni Enrique Rason sa pagsupply tubig gikan sa Carmen. Nakabahin ba ang mga politiko din sa Subo ini pagdoble sa bayranan sa tubig? Ang Lusaran, 63 pesos per cubic meter. Pati mahala. Ang Lusaran mas dool pa kaysa Carmen. Ganong mahal magay Lusaran. Tabang man ang tubig sa Lusaran. Wa man na ito ipaubos ang desalination process na mo'y makamahal sa tubig. Lisod kaayong ipasabot. Na tubig sa Mabaling, na tubig sa Inayawan, na tubig sa Upaw Mandawi. Parting mahala. Pupariha og presyo sa desalinated water. So ang pagduda, kini silang Edgar Donoso o ang mga sakop sa board sa MCWD nagkonsabo pagsud ining kontrataha. Sa wa pa mo resign si Atty. Ortiz diya sa MCWD board, di pasidaan siya uban ni Atty. Earl Bonachita na bago lang nibalik og tambong sa mga meeting diya sa MCWD board. Di pasidaan sila magapos ang mga subuanon ini mga kontrata up to 29 years. Sus, hangtod 29 ka tuig ang mga kontrata ang gisudlan nila Joy Daluz ni Mike Pato o kaubanan. Sa tupas sa musulong na 29 katuig, gapuson ta, inindagko kay nga presyo, tag-as kay presyo sa tubig. Na kung maugin niya tinuod nga presyo sa tubig, at damdang mobayad ini. Mas may pangmahal kaysa wag itay tubig. Pero kung kabahin ining pinaburot nga presyo, mao ang kickback sa mga ungo sa MCWD, o di ta mo sugot. Muhangyo ta ni Chairperson Ruben Almendras o ni Mayor Nestor Archival o ni Vice Mayor Tami Osmeña, pangitain ninyo diya paagi nga marivoke ka ng mga kontrataha. Kay kung tinuod nga onerous ang mga provisions sa ng kontrataha, I think we have valid grounds. Pagpetisyon sa korte nga ibasura kini mga kontrataha o atong kumbinsiyon ang mga suppliers, i-reconsider na to ato ni i-revise sa mga kontrata niya. Sumbong mo, pila inyong ibayad atong mga ungo sa MCWD, nga nung pati mamahala ining inyong presyo. Ang yawi ini si Edgar Donoso. Kung mo cooperate ni si Edgar Donoso, pagpamawi siya sa kay seminarista mo gano'n eh. So presumably, mas develop ang iyang konsensya kaysa konsensya atong mga ungo sa MCWD. Hinaut Edgar Donoso, kuhiton ka sa Espiritu Santo, pukaon ang imong teolohiya, aron nga mukumpisal ka. Giunsa man ninyo pagmatik-matik kanong naalkansi man og usak labing menos usa ka bilyon ka pesos ang Metro Cebu Water District under your watch. Imbis ikay magdagbuot, kay ikay labing suhito sa MC, masuhito kay ni Joy Daluz o ni Mike Pato, ikaw naman hinugin pa sa nilang enabler nila. Niangkas minong kasilhig, imbis nga mubadlong kas mga binuang diya sa Metro Cebu Water District.